Sakit ng mata at mata. Iyan, no? Iyan. Kung anong bahay mo. Kubag tuon na. Flippy on the beat. You are listening to the beat of DJ. Terus kita nih ginagawa nila ito. Kumbag mga produk. Diksyon. Mag-diksyon pak sila. Sobra ba yan? Christmas. Ito yung isyayo. Ito yung isyayo. Ano kay kaon? Nabiakan kan nih. Diksyon ng kani. Kasi may bonus. Tanah lagi kita kamu. Itu lagi lain. Mengingat suka. Imbau. Siap takin. Ya aku nasa gitu na kayo. Impas ko yung tao niyo. Isang Christmas. Ay, sawa. Ay, mga ako nagyot. May! Ano na? Balik na ba? Ikaw po siya! Balik na! Balik na man, manyapo na ta! Gutom na kayo! Balik na ba? Saan ka? Abi nga ito dito. Ano na ta kay gutom na gusto na. Kasi isa kay picture sa mga kay Instagram. Ayan, ano na ta? Isa pa mag-selfie pa gani. Sana ano naman. Smile. Ito, mana kayo. Pagdali na makigutom na kayo. Isa kay ipupusan na ako. Baka Kanina na ito. gutom na yun. Gutom na kayo. Kanina na ito. Gusto mo kaon. Isa ko ako kasi mo. Mga pila pa ning kanang picture para naman mo. Pila na kanang picture. Ibutang na hindi dinunado na. Uy, wag sige kag maginambog mga kao. Oh, picture-picturean magyud nga. Pili ampun lang ta dito picturean pa i-post pas Facebook. Wala na yun lang ko. Sigo. Ayaw flash. Mana? Ayun na mga nata, ayun na mga nata. Turo. Muka juga. Naabit ako sa lamisa. Mana ta? Asa ako sa tubig. Tuligan. Tok ay tan ni ikaw. Okay. Kaya na lang gusto mo. Pero nang ko nagapangako na. Dapat pa kay advertise. Ano yan? Ano ta? Ay, salamat. Dali na ba? Sabi, Kayo. smile daw. Smile.
Sabi? Sus, picture na dahil gutom na kayo. Oh. Dali na, dali. Ikaw na pa. Ah, ugaya naman sa kayo, ani. Uy! Focus ka ni kayo. Hindi, tanong tong picture, be. Nanggit gid kay kagid. Gusto may maayong picture na lang siya. Dali na, ito ba? Ito, makisa naman mo. Anak, unsa naman ang unino. Ish. Ipos pag ginamit mo sa Facebook ko ron. Instagram. Instagram, wala mag-Instagram. Lugos, magiging ka magkita subscriber sa YouTube ni mo. Kaya na rin mo subscriber. Kuragati ka. Artista mo, ganit ka. Huwag ka. Magpulikit mo. Kung yan, wala mo naging luwag. Ayak ay. Gusto naman tayo ba? Pagluwag po. Oh, ay na. Anya, kanipinin na mga ano ta? Salam. Ah, tinuang. Sana manuon ni noon, gutom na kayo. Ah, wala, di na ko mag-picture-picture. Ikaw rin kaon dia, bahala ka dia. Di na ko kaon. Di mo na dia. Isa ka na dito. Ay na, iwan na dia. Di na lang mo Kaon. mag-picture. Bahala ka.